So alhamdulillah, limo wallah kaad na mga ulama. Dirurutosan nagu dikatataguan sa beger nagu kawan si ko kay separniran sagyang kayaming bid'ah. Upama kaya parati antano nagyang kaya mga tawatigiran na di kay separ sa bid'ah. Way di pagusin sa bid'ah ka pagkumpare ka. Nakatiyo kerumbuan tano. Ilaman na mga tawaya kap simbes yaran sa pagisinira na pagtaw. Sa bapaya sagyang kaya mga bid'ah. Way. Minda ka lagi ang kaya bid'ah. Na alhamdulillah adna mga ulama separ sagyang kaya bid'ah. Way. Disiran rorotosan sagyang kaya kay separ sagyang kaya bid'ah. Sugi panalamatan no sagyang kaya mga ulama tano. Siko kay separ niran sa bid'ah. Siko bid'ah. Kau pa makadira ni sapar kay paratian tano nagyang kaya mga tao. Dia ki sapar so marata, di sapar so bid'ah. Kapakumpare ka nagi ni kulo la tanong. Ako pa kaya na mataon ka sagyang kay ngetino asumimbo sa isinya na tao. Sebab sagyang ko to bid'ah.